Good afternoon, guys. Ang iring na pod sa engkanto, ang nagmarites dire. Arao. Agka. Tisoy, ikaw na po diha nagmarites? Ay, tanaw ni mo diha. Oh. Survey ni mo imong mga warehouse. Tisoy. Psst. Uy. Unsa man ka diha? Ha? Katog balik ito. Piyong-piyong ng mata sa iring sa insect. Dali. Kanawag na diha, dali. Come here. Come. Oh, napuha na imo ilong. Shh, Tisoy. Init na da, init na dali. Uy. Kanaog na. Oh, imo ilong oh, napuha na. Shh, Tisoy. Tisoy. Shh, Tisoy. Kito iko koy dali. Come here. Shh, Uy. Sod na dire kay init na diha. Eh. Oh, ilong nimo napula na. Kanaog na. Come here. Shh, Come here. Come inside. Come here. Dali. Shh, Tisoy. Shh, Tisoy. Come here na. Ha? Musod ka dili. Ha? Ang ilong nimo oh. Puha na kayo, tanawa. Uy. Tanaw dire. Oh. Sigag maritis diha. Ha? Oh, mga langgam. Dali. Sige na. Oh, sige, bye-bye. Ari na ko dire. Sulod. Soy. Tisoy. Tisoy, bye-bye. Mahog ka diha, ha? Mahog ka diha. Yung piyong ra ba? Ngayon na, bye. Si bye-bye sa audience. Si bye-bye. Tisoy. Piyong-piyong, oy. Ha?